So di mo ko bright. Di jud ko bright. It just so happen nga ako ang gipili ang mga butang nga angay na kong tun-an sa tanang leksyon nga ako nakatun-an sa kinabuhi. Observant magud ko nga klase sa tao. Unsa may but pasabot ako nga tanang leksyon nga ako nakatun-an gikan sa mga butang nga nakita sa akong mga mata, nadungog sa akong dunggan, and everything else in between. Mao na akong gitutukan og pagpagad. Observant ra gyud ko. Karon sa kadaghan sa mga butang nga akong natun-an, mao na ni karon. Mao na niyang panahon nga mugawas ko diri sa internet. Aron sad makapangutan na ako mga isig ka tawo, umakat-on pud sila gikan sa mga butang nga akong natun-an. Akong gusto ra gyud diri kay makapaambit ko sa mga tawo sa mga leksyon nga akong natun-an sa kinabuhi. Pero generally, dili na ko makonsider akong kaugalingon nga bright. Mas makonsider pa nako akong kaugalingon nga pugihan. Pugihan ko sa pagkat-on. Maura na'y masulti nako nga pugihan lang gyud ko nga makat-on. Taas kayo ang level sa akong focus sa mga butang nga makahatag na kong valuable nga impormasyon. Dili ko ganahan nga mohatag sa akong pagtagad sa katong mga butang nga duwa-duwa lang. Sa mga butang nga for entertainment lang. Sa mga butang nga inyong nakita sa online nga halos puros na lang binuang. Akong usbon, dili jud ko bright. Pero kugihan lang. Ora na inaan ako ang kakugi. Og samtang kugihan pa kumutuon, padayon ko nga mopaambit. Kung makat-on mo gikan ako, kana lang daan. Okay na ko.